Wow! Sugod! Yes! My first sahod! Nagkatotoo na yun! Thank you! Oh, naman yung itaguan, magdali-dali. Kita ko nga kwarta. Dagan ka kwarta. Pabaylo ako, be. Unsa? Pabaylo ka? Ngayon magbuot man jud unsay akong buhaton. Ayaw ko buot kay iya tag ginabuhi. Kay ikaw bitaw, umang ko magbuot nimo kung unsay imong gibuhat, di ba? Nya ako imo kong butan, di ba? Unfair kay na imong gibuhat. Utan-aw kag nakay mata. Maminaw kag nakay dalunggan. Oh no! Iyo pang hilabot sa uban. Ati man na imong kaugalingon. Gets? Kun. Unsan sa kadiha? Okay, istorya ang usara. Marang kag nabuang. Gablag, nganong di ay? Gablag na sad ka. Kagahi ba sad nimog uoy? Mag-vlog-vlog. Ora ba jud kay angay? Kapakauaw lang ka. Pastilan. Miski pag-vlog inyo pag yung hilabtan. Hindi mo kay bawo nga ang pag-vlog. Makakwarta ta. Unsay makakwarta? Mutuon maka nang vlog kwarta. Makakwarta. Kamu ra gibinuangan ana. Gihimo lang mo alang kiko. Pag sure oy. Makakwarta nang ambisyon pagkagudato. No. Inaagi sa vlog. In your dreams, gadamgo kang gamata. Uy, day. Amuot ko ni mo. Hoy, kinsa po din tayo mo tanaw sa imong vlog. Kung kaluyan ta, mamonetize na tanimita. Dako kay ning tabang, di ba? Mawaas tas atong kalisod. So ayaw ko pugngin ninyo kung mag-vlog ko. Ambisyosa. Tubang ka ng media. Mong naong diha, bandira ng media. O maawa ni magibuhat. Samuk-samuk yung ka ng vlog. Hilom diya, oy. No. Damgo, maganggamata. Paita, oy. Kasi lami, aning imahan eh. Tago na lang ko. Dire na lang ko kay Sharog mabantayan gihapon ko nila ga-vlog ko. Ana gani ko aring suok. Bantayan pag yun ko. Kun. Harap tong baziha to ba? Lagi ka diha. Ga-vlog na sad ka. Ga-vlog. Pastilan no oy. Oh no! Nganong di ko mag-vlog ko? Ano mo dong sakit mo dong na sinyong dughan nga mag-vlog ko? Sus, kagahay basa di mo uoy. Kingnan kagaya sig vlog-vlog. Kapakauaw lang kada. Undangan ang vlog-vlog ka na. Sabay, makuha mo na. No. Sinamok ka na lang diha. Makauaw dyan ka ba? Kamauaw ning buhat. Iyaw-iyaw kang usara. Makakwarta. Tuwa ka na makakwarta. In your dreams, rana, day. Nagdamgo kang gamata, day. Ayaw pang ambisyon, day. Daas kay kag ambisyon. Ambisyon sa kang dako. Hoy, day. Isiga na yung mga mata. Namitan yung utok. Ayaw palaluan ng mga vlog-vlog diyan. Ang YouTube, ang Facebook, o mga kwarta. Matuog kang tinuod na. Gadamgo ka. Ay, pag magpamid ka, day. Kana, klaro pa ng kwarta. Kaysa mag-vlog ka. Wadyo na klaro. Undangan na jud na. Undangan na na. Kay wadyo kay mahimo ana. Palihog lang, undangan na na. Ipakauaw lang ka, wadyo kay angay. Ay mag-artista ka, kay mag-vlog ka. Artista ka? Dili ka artista. Siguro, artista pa ka. Musikat ka. Ultimo lang ka. Unaw na, ultimo ra ka. Ayaw pagpakauaw. Totoo, magkano makakorta ng vlog. Matsuroy! A few moments later. Wow! My first sahod na! Nagkatotoo na yun! Thank you! Saan na yung itaguan ng dali-dali? Oh no! Kita ko nga kwarta! Dagan ka kwarta! Pabaylo ako, be! Unsa? Ubaylo ka? Karon, ubaylo na ka. Pero sa una, sa inyong gibuhat. Instead nga mo support mo na ako, pero inyong gibuhat,
gidaot ko ninyo. Oh no! Umpay una nga musaway nako, mudaot nako. Di ba dapat ang pamilya mo mo support? Sa inyong gibuhat, inyo kong giduot. Halos na gani ko muundang, no? Kay sakit kaayo ang mga nadungog gikan ninyo, o gikan sa mga ubantaw o sa mga silingan. Unsa pa diha? Nya karon nagbunga na akong kahago. Baylo na mo. Tinuod jud di ay ang tao maayo lang kung naanay imo. Salamat jud Lord. Awa jud ko mo give up sa akong pangandoy. Malay ko ba tinuod din ang magakwarta. Anong vlog o ganang Facebook. Kwarta jud di ay nang mag-vlog anang Facebook o ganang YouTube. Oh, no. Aw kung mauna, o di mag-vlog na lang ko.